Saki B here. And I'm your Chupapi. Chupapi magkano? Do you wanna know? So karon gakuyog na po ni siya. Kakagwapang vlogger diri sa Islam. Karon bitaw no, pasensya na sa mong background ha kay murag kini nga content is unexpected na mo ning gibuhating kalitog come up ni sa mong una-una ba murag baging gatagwa mo utak niya. So napili na mo hanay kay ug mahatupon may kanang murag alingasa unya mas nindot hanay kay peaceful unya ma kanang camera ging do may magkakuyog ba. So for today's video guys, we'll be doing a reaction video about sa amo ang video bitaw sa una. If nakikita mo, nami video sa una nga mga yagit pa kay mitanawan. Tama first collaboration. Oh, first amo collaboration Q&A with Tilio. Last October 2019, 2 years, mag 2 years na hapit tanaw mga kalang isa si Tilio. Urag wa pa pumapurmang tawa to mga paps. Pero si Saki ay tawo na daan. Tawo na daan. Pero karon nasamot pod siya katawa baging hingkuan ba na glow up. So guys, without further ado, let's start. Pero basta sige tanawon na nato kay gaulaway pa mi ani. Ulawan kay ko mga paps ana. Ready? Ready na. Wala pa sa purmang tawa lagi. Okay. Ana, i-flash camera. Sige, intro mi sa ako ang Ano na ulo? Lagi na ako barog tanawon. Hoy gayo nakain akong nawo. Hi guys. Sige, so siya ma-intro. Lumo ka kay kagnaw. Tambok kay kong nawong. Tambok kay kong nawong pero imo akay mura po ng itlog. Kano ba bukod kaayo? Mag-usab ta. Mag-usab ta. Kumbati na kayo. Aning nauliti. Kanang Ulawan lagi ka na sa ano. Bakit mo ano polo ulaw ka? Saki vlogger pa na siya. Ganda nga laman ah. Tumbo ka kay nimo anak ko kan? Tambok bitaw kayo. Intro. Time sana wala pa lagi kasugod og tarong. Tanan ako. Kung tubagon kay maikog gipunta ning guwapa kaay paka-vlogger niya dili na to atag doon. Daan ra gid ko sa unang nakakuha ng pinakagwapang vlogger og ginisipukan sa. Ay ikaw gyud nakauna gyud. For today's video, I'm with the most requested handsome man in the Philippines. Philippines. Handsome. Handsome in the Philippines ba gyud? Tuplok bigidayaan ka sa una na. Ugali no? Ako mga question Pero yung graduate na biya ko anak po ka. Oh, Graduate ko April anang pakakuha na ano. Niwang giday ko sa una. ayo. Sige mo ko gi-email gid sa una. Okay guys, so let's go. Halo, nakag-intro sa una ba? Intro. No? Hi guys, may nguto ko yung Ipakita na ginambuhok. Snappy kay ko sa una mga paps. vlog so i-appeal ko. Hala layo ang nakikaibahan ro no. Subscribe. Akan. Tingnan siya. Snappy ha pa kay ko ulo anak na. Sa TV palugod subscribe. Uwi mo ani niya. Bilugo style la. Kata bita mga paps. Kanang murag mataha pa ko adto gawin. Do na karon nagyapon kay kataha bat murag lahi na ba kay. Una first na mong gatapad me. Gatapad na to. Kaila mi pero dili man mi kanang kanabang- close. Nakita na ko ni siya sa shop. Hana rang sulod. Nya ako maglantaw ra ko sa gawas ba. Sige ra gyud ko pa. Ay, na ako i-share ba? Ah. Kabalo ka nga sukad ko na YouTube. Mo ni pinakarangan na bash. Ako Kay. Nanik na dagan nang nabash na ako nga video. Giun sa di ka Kadili kabalo ka on sa rahinungdan. Ah. Kana akong gibit-bit nga bite. Kay. Karon na dyan ako na siya explain ha. Ah. Ako na tense po ko ani nga time kana bitong ganahan ko nga ang akong attention na apo ko ilaing kanang Ang pagawsan kalingawan. sa akong attention ba kay og focus ra ko sa video og kana sa among gigama na video og niya maulaw gyud kay ko kay mo gani Wala mo ka na ako sa una. di kay pag first time may gira to ning kulang Gani, mo ni story, kinatas storya. ana na tong storya First time yun ning as kinatasan ang in istorya. ulaw gyud Kay kayo, hingkating guys. biya ni siya ning panahon na hingkating. Ulaw jud kayo ko mong
mo kamo mo sa gibuhat, akong gipagawas, akong kaulaw ug nervous ana sa milk tea nga akong giinom. Sa distract na sila nga dong wala ako gilabay. So mo to guys na nahadlok na jud ko, tense na jud kay Pero wala man po sila dapat ikahadlo kay anda man po kung manalipod. Anong magagawa? Laging natutulala nung malapit. Sige bitaw, padayon. Nang ulo. Pangutanan ako. Sige. Layo anak kayo. So, wala kita tanaw nimo oh. Idol ba sin nimo? Pagkadaghan kang sigwi na. Mga dingo pa kay. Mga dingaw bitaw kay no. Puy tagasugod anig tarong. Pero ako murag ulawan ko anak basta. Klaro kay sa imong Basta no. lang ko nga karon mag Acting like that, like it's so professional. ay makaulaw. Workshop with mga vines. Tanawa. Bitaw ka nang Gadingaw po ka nang imo ang pangutanan. Nahadlok kay ko. Magtes gadingaw jud kay kong nawungo. mo acting tinuplok ra mo una. Isa pagkaulaw ang tilyo. Mura pag mataha ko anak nimo. Ay ta kay di kay nani katabian. Lahi ra kay kamustorya anig karon. Pero deep inside ako nagyud ko'y taras ngayon anang tabian pero murag basta bago pa manggod ta. Ano guys, no? Oh, lahat siya kau galing nawong. Next question please. Gadangag po lang. Favorite subject. Ako favorite subject yon. Bisa ka-feel na ko ninyo guys. Kay bisag ako gatan-aw karon na distract ko. Maka-distract kay akong gibit-bit. Kana bang murag Oh. O sa day, Dili na pa mo. Ani oy. dili Galagot edad ko. nimo ana 16. favorite subject Ngana? na mga PE. This is size gyud. Tira taganahan ba? Gabinayot ni si Tilio, gabinayot. Next. Unsay sinugdanan nganong nahimo inyo ang YouTube? Kana mo ang Uda kayo. Alam sa tutoy sinugdanan nganong una amigo mo. Grupo una, ng amigo. barkada ng tanan. At may nga kaming barkadahang tanan, wala mi na nag-board ba na naghuli-huli. Ga-explain. Maria. So kami, ikaduha, classmate pag yun me. Classmate pag yun me. Oh. Tanan? Oh, pagpakadaghang tanan anak po ka. May ara kami nawon ng tingin sa una. Kay karon day nga na. Unang mo. Ug sa kuan pa na sasakyanan ug haani auto pa ka karon bulldozer. Pero ubos na ano pa ana. Ngayon ko ang pagyabe. Otro pugang naten sa ani, klaro Wala ko kayo. tutok anang mata ni Sake. Ako maula-ulaw yun ko ani mo ang kung yun ko mo. Ayo na. Dusi. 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 Nganong dugay na Bisag wala na gud pud unta na. Ako garo nga ko imong gikuhil ko. Maugani na murag na ambot. Gayon ang kay na Kay usakan pa busy sa ng una. uban, busy. Pero mas maay na nilang naunga. Panalagsaon ra. Bagay ang tatad. Guys, sana all kimi na to. Padalam ng liog ni Sir Sake. Abong. Oo. Tambok din eh. Hantud karon. Dili na biya pug kaayo. Vlogbong. Akong dinun ngalan is IRVINRIC. Na Kyrie Irving. Friends na ta sa Facebook ni ana. Kami na sa sinugdanan. Pero ako Ay, wala. wala ko niya gi-accept di ay. Masagad na. Oh, Gi-accept di dagay ka na ka. Masalan. wala dili pa to friends lagi. Dili pa. Dili pa wala min amigo di mo mga friends sa Facebook. Squirdo, yung ko na apelido. Ang iya ngalan ni Squirdo ko ipanabi dan Florante ko na siya. Agi pa. Agi vulgar. Hindi ko pinagdaka. Squirdo, hindi Florante. Chadar de akong lawas ng tambo ko oy. Chadang wala lami. Chadar. Tas kay imong hani umura ka kanang manok nga naupawan. Us ba tayo mag-share nga? Chada. Chada akong Pero mo sige di ko kabuang di ana sa una. ako na mo ka sa una. Kalog. Hiling ka na kasikat mo na malungag. Ara nang malungag. Linya gidaan ako din adaan. Da sa una ra gyud na yang kanang kasikat kay sa balong. Uyab yun na. Ay, kamatay! Skip na, skip. Eske. Hindi siya uyab. So kung Nalaki kig barog. Mas bayot pa mo kay anak kaya. Sis, pigi na ng mga dagway na. Wala pang kaalam-alam sa mundong sinungaling. Naing ibitaw. Last question. Lahi, rabi tayo po. Naing tambo ko. What Why? the definition of Love. Love. Ah! mura taanig question ni definition of love. So kaya na-define.
kanang tinon nga gugma bisag usa ni mugtuga di ka kabalog usa. Is, giino ilaw ni si Taylor, giino di ko ilaw wala. Ay sus dino. Tungke. Talong kayo yung Kiray. talong gigugutan guys. Mo na definition of love. Di ni mo ma-explain na bisag usa ni mo guna-una. Kay kana daw love. Ah. Duha ka atom og helium ug duha ka atom nga hydrogen pag maguan mo kanang fusion. Scientist na ipagkakuan din ni siya Albert Einstein. Makigabot abot ako ang Tagwa na layo makigabot akong definition og love. Wala siya gitaw Big Bang Theory. Big Bang, abot ang Big Bang. Sarang. Fusion daw. Tabian na bigid po daydaan ka sa una. Tabian. Ting mo ang. Gaabot yan. magtagbo. Katugan ana mo fusion na mo. Gaklase. Ay. Ano to? Ang ga-edit ka Ano gina. to? Katugan ana mo fusion na mo. Ano to dapit, ano to dapit. Bitter. Magabulang. Oh, magbulag kay temporary ra man tanan. Ay! Pananglitan og Naigo naman ko anong hitabuwa ron. Ginoo di dawatan jud laman. Ay! Ala so love. Gaino sila mo na. Kaayo na kay gipakuyaban god. Sana nga pa siya yan, pare. May kumati. Jesus! Gingilngigan ko. Oh. Sa gibalag kaniyo di na mo akong gikilig pero gikilig jud. Pero Sa una na gid yung kabayuto na gid niyo. So that's it guys. I hope you're satisfied. Ay, gamit kay kubi ra gid. I hope you Kalagot ka ni Baso na. big thumbs up, share, and subscribe. Pila pa tay subscriber ni Wana po kan? 1K pa puro ka Oh, murag ana. Karon di ra mabalan 23, 24. Ah, bili ko outro. Man na, gayo na kayo. Hala day dawang dakoy sa una na. Pero da una ngayon ra po ko ano, salan ba og magkasinabot na. Pariya pong nanagdingaw ng Sa naw. una versus karon na. Ana ra gyapon pero ang kuan. Kanang murag. Karon na ikaibahan ba. Siya laki nun ra gyapon pero Lagi doon. bayin-on mo ko ato kang lalaki na ako dahay. Ay, nalalaki Nilayo ra sa kay parang bitaw na sa Layo una. na kayo. Pero Dili sa una mo tambok so, kayo. so 2 years ago, yun ato tong barog, then karon. So ako ang gihon ako na usay barog nato. Sa sunod na po. The next 2 years na po no. Sus abangan. Abangan! Basta abangan. mabuhi palaman si Papi Boards. Oh, Abangan. abangan. So guys, sama, kamu na decide. Kamu na i-judge og unsay Sa misa una versus karon. So mara to guys, mara to say kamu na ibahalag judge. sa mga I hope you enjoy watching. mga Yeah, guys. dawaton na na mo yung mga comments about ang nawong kay Kung sa misa una oh, dili ni masuko ana, dili masuko. Masuko ana. Sa una napakuya ba ito karon wala na. Oh. At least na ako yung mga amiga, mga Di, barkada oh, nga mga dili kabalo sipa. ka kanang mga single bitaw. Guwapa. Kabalo ka unsay living proof ana. Oo, saman. Ano? Kung dili pa mi amigo, di kumuyon. Pero bisan pag di mi amigo. Oh, yun. Oh, yun, gyapon. Yeah, so that's it Salamat kayo, guys. giabot man nga part sa video bitaw. Wala gid ninyo giundang gitiwas jud ninyo na. Kaming duha ni po kang isga pasalamat kay dako sa inyong paglantaw. And then That's it. that's it. Ayaw kalimot palihog pag-subscribe ni Saki V sa iya YouTube, YouTube channel, sa iya ang TikTok account. Follow us on TikTok account and Papi our Birds TikTok lagi hapon. accounts. Bisag asa ninyo pangitaon Papi Birds makita ra. So mara to, salamat. Bye. And I'll see you guys in my next one. Bye!